Miabot na sa 5,057 ka individual ang naisyuhan og citation ticket sa Davao City gikan Enero hangtod Abril ning tuiga. Human maaktuhan sa mga otoridad nga half-naked kung naghukas sa mga pampublikong lugar. Sumala sa Davao City Police, nadakpan sila atol sa Oplan Ronda. Base silang record, dunay 696 ka mga individual ang nadakpan sudod lang sa usa ka semana gikan Abril 12 hangtod Abril 18, 2026 nga usa sa pinakadagang ihap sa mga nadakpan karong tuiga. Gihimo ang operasyon aron masiguro nga matuman ang ordinansa sa Davao City. Gipasabot sa Davao City Police sa katawhan nga dugay nang gipatuman sa syudad ang ordinansa nga bawal ang maghukas sa mga pampublikong lugar. Gipatuman lang sa kapulisan ang mas strikto nga implementasyon niini. Dili lang bayani karon nga bulan ma'am no or tuig no dugay naman gini. Siguro ma'am nakalimot lang and naanad lang siguro kay Oplan Ronda matagabi magud na ma'am wala magud na siya before. So, karon atong i-remind nga bawal gyud sa mga pampublikong lugar, sir. Giawag sa kapulisan ng publiko nga magsulob og hustong sanina o bugawas sa balay aron malikayan ang makamulta ug masiguro ang kahapsay ug disiplina sa komunidad. Gawas sa NAISYUHAN og citation ticket sa half-naked. Natiketan sab ang Kapin 2,000 ka mga individual tungod sa traffic code violations, 354 ka minor de edad ang na-rescue tungod sa curfew, 245 ka violators ang nakasupak sa anti-smoking ordinance ug 146 ka mga driver ang naisyuhan og citation ticket tungod sa speed limit ordinance sa Davao City. Kinahanglan nga sikasuhon ang obligasyon nga multa sa violation aron dili masangat sa korte ang kaso ug maisyuhan og warrant of arrest. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.